naghanta o pwede laagan. Dayon ka mo sa Cebu. Pag Cebu tabay. Nasayod ba ka nga dinhi sa Alcoy adunay man-made forest nga kasagaran bisitahon sa mga researcher o nature lovers? Kuyog ta, atong tan-awon ang sikat nga siloy sa Alcoy. Tara, magsibo tabay! Sa Barangay Nugas, sa lungsod sa Alcoy, nahimutang ang man-made forest diin imong makita ang mga talagsaon nga pananom. Apil na ang talagsaon nga presensya sa langgam nga siloy. Sa pagsiguro nga lingaw ang experience sa man-made forest, gikuyog namo ang guide aron maoy mutawag sa siloy sa Alcoy. Kani is man-made pa ni siya pero naatay kuan dito mga native dito sa Wana. Sa una ang langgam kani si siloy wala ni diri sa mixed plantation. Tura ni dito sa natural dito sa ground. Kanya pagkakaroon muni siya kay ni daghan na hasta mga langgam. Ang gawas na katong kasi mga langgam kay tan takaping species man itong mga langgam na. Success! Kay nigawas gyud ang talagsaon nga klase sa langgam, ang siloy. Sa Alcoy, sa man-made forest lang kasagaran makita ang siloy. Gawas sa siloy, sa man-made forest usab makitaan ang talagsaon nga mga pananom. Ania dinhi ang Cebu blueberry, ang Cebu cinnamon o kaningag, ang Cebu misolto o humampol. Daghan dinhi ang mga tanom nga gigamit sa herbal. Sa man-made forest, ma-inlove ka sa kinaiyahan. Dinhi, among nahimamat si Kuwago, ang aul nga gamay pero dako ug mata. Nasayod ka ba unsaon aron magpakita si Kuwago? Kinahanglan nga imusundugon ang iyang tingog. Unya, kay naaman siya sa layo, kinahanglan ka maggamit og speaker, gamitan og recorded nga tingog sa Kuwago. Diyan na, nagpakita na si Kuwago. Di ba? Lingaw kaayo basta natural. Ari dayon suruya ang man-made forest sa Barangay Nugas sa Alcoy. Ako si Juliana Flores. Ako si Munching Auxtero. Tara, Magsibo tabay!